Ay, malipay. Ito akong pinandang anak ba? Ay, sa eskwelahan, magamit niya ni. Asa ka turun, ulit turun, malipay yun ito ba? Malipay, na dito akong pinanggang anak si RG ba? Palitan na mo og cellphone. Kining isa, saya aning ison isa. Pwede na ni, gawa mo siya miskwila. Kinila ako ihatag niya. Iniya, dako kitong kalipay ron. Surprise na mo to saya ha. Chi! Oh, Saman! Samay toyo! Dalisa! Kana ko napalit na cellphone na RG ba? Okay ba ni? Oh, sige, padulong ko na! Dalisa! Saman! Tanawa og nagustuhan ba na niya? Malipay yun ito, ani. Kay mamaya yung pangita na cellphone. Asa naman yung sa anak day na maghapit na may iskabuhan pa man uli. Ambot ato, nuod man siguro to. Ato to pangitaon kay umsay na katong bataan paluluod ban. Kay maunsa tong bata ato makita mo yung makayip yung makakuan na to. Ito pangitaon to. Signaro to sa kuan. Sige, sa barkada to. Ay sus, ay na to pangita ah. Ay anak mangyapon na to. Kitang gyapon yung maunsa to, kita mangyapon mo kuan na to. Ako pangitaon ko to kay Ang puto niya na ampun mo to na to. Kaya bagay ito pangitaon. Ay sus. Dili na, hey. Signaro to sa gawas. Ay sus, pangitaon po dito na to. Ampun naman to. Unya gampon. Dili gyud to pwesto atong kita man gyud na padako ato. Ito pangitaon mo to. Ay sus. Dili na mo to nilakaw day. Wala diri oh. Wala Ano? ko dira, oh, wala. Ano na Asa ka? na to na pangitaon. Sunahan. Ini dah ki. Ini bagian tulay na ni. Di ba? Taon pa man to na to. Ano yun ang lingkod? Ginuktok. Naaram na siya di ay naglingkod. Na to na to. Oh, tara. Ulo to. Yo, naram di ka diri ay. Ba? Napo na siya niya, nagpanudloon na po na siya. Tanaw na sinuta no, mura na kagyagit. Di yun nakagikan dong na apit na mga iskabuhan wani uli-uli sa balay dong. Ay, naunsa man ka na. Sabi ni mo, ang si ba, nakasa na ka padulong. Ano di ka diri? Napay mo sinina o isi na. Huwag ni mo, ano kaligo-ligo siguro. Isus, panudloon pa dila siya, mura ka ngayan. Panudloon ko na siya, mura ko ka ngayan. Ampun ra. Ay, di mag-iskutan na. Dito sa balay, uli sa tauli kay. Kan? Eh, dali misa oras kay dapat may trabaon. Tauli sa tauli. Sa tingin ni mama pa, punta ko pa. Dito sa balay dito mag-iskutan na. Sa balay rata istorya. Panudloon po ka. Panudloon man po ka po. Guwang na niyo, magludloon pa ka. Mura nagpailisan na kay mura nagyagit na oh. Pagilis daw, pagilis. Ma? Ano sa may makaon na to diha? Uto man? Naitangkong dito, mautoy kan ah. Ay, ito ilang ditong sinabaw na manok ha. Kay kang RG to. O ma? Ma, nalagi bagong bahit diri ma. Uy! Ay na pang ilang te. Ay, kang RG na. Te. Dali sagot. Unsa man? Si RR ba? Unsa man di ay? Nadakpan. Unsa yung mga barkada? Unsa na? Dahil unsa na? Si RG nadakpan daw. Ano sa bay? Kuan nang na dakpan man. Nadakpan sa barkada. Na unsa ho man ilo na dakpan man. Tulo ta. Tara. Pinunuli pa sa kuan jud. Pintamil.
Sao man nato ni karong paglukat anak niya na 50,000. Asan tumita na? Ano kalidad ng 50,000 ba? Sao man ni nato na ron? Achi, 50,000 kayo mayroon nun ba? Asa tumita ng 50,000? dito yung mga barkada. Nadamay ra yun na siya ba? Damay ra gyud na siya ba? Asan tumita na rong rata kada ko ba na? Dali sa... Lamang kay bike na palit diha. Nanapo ko'y cellphone na palit nako. Para man tani ato ihatag sa mong anak. Surprise man tani nato ni. Ligyan lang na nato. Oo, 30,000 man ko palitan na. Muna mo po'y Ligyan cellphone lang ni. natin. Pamaligyan nato na kay para to Kagawas to. lukat niya. Sige. Sa ito pa? Ba? Nakulong si RR? Sige lang, nakulong lagi. Nga. Palitan ginamuto og bike para gyud ba lipes siya. Napigisumi noon. Amo lang baligya kay para mapiyansa lang siya gyud. Wala nakulang pa gyud. Sige lang pa. Ba? Naman ko'y tinigom diri. Idagdag na lang ninyo. Uy, salamat kay nak. Tigom na ko ni Di katong makani. sa kabulan mo ko wala nakauli. Kaya katrabaho mo ko dito sa lapit sa may isdaan. Natagan mo po ko nilag sweldo muna, natigom na ko. Muna idagdag na lang po na dito para pagpiyansa ni RR. Di ko na kinintabang sa mukha anak ba? Salamat kayo niya. Sinsya na kayo itong among ko sa imo ha. Wala problema na Ikaw pa. na, ano ni tabo ba? Importante, Kailan ka? importante nga awas doon ta. Sige na naraan yung pagtatar sa kuha pa. So, malangga gyapon to mo pa. Eh, ang akong gusto nga dito ang pamilya. Tara, itong aton sa Ararta at ang lukaton. Nak, sorry jud kaayo sa akong nabuhat ni mo nak ha. Hindi na ito ma, wala Sige, anong problema jud ko, to. nak? Wala problema na sa kuha ma. Importante ato ito malukat si RR. Tara. Ah.